Straight to the point. Now, karong adlaw hearing na pod sa Senate Blue Ribbon Committee. Ayay, unsa kay may tabo aning hearing no? Aton sa ning paminawon mga sukid tig paminaw. Unya, gawas niya na kinidaghan pa man tag mga angles nga hisgutan at tumilabay ang hearing wa pag kita mahuman tungod lagi sa kadaghan sa mga hisgutanan. Uy, ni ana po nagpahinumdom nako nga naulahin naman day kuno ko aning isyu sa Mandawi. Ang mga isyuhan nagkani pampamalit day og sakyanan. Grabe yan sakyanan pagpamalit no. Panahon sa administrasyon day ni Mayor Jonas Cortez. Ang kining sa dump truck mahigala nga tag 3 milyones kutob sa 6 milyones indakin. Unsa ba gipamalit man ni Mayor Jonas og tag 10 milyon? Niya ba gyud dokumento? So ato lang ning tagag pagtagad mahigala kay kinini ang tag 10 milyon man kapining usa ning dump truck ano man ning kamahal ba ani? Sige na lang paulay-ulay ta na unya kana maong isyu sa unahon ta sa ni may galang Senate Blue Ribbon Committee kay magsugod po sa hearing no patakatiwa sa mga angles ba. Naghanang mga anggulo di na to matadtadanan. Now, niadtong pag hearing sa Senate Blue Ribbon Committee kito nagpaguryo-guryo katuto ang usa nga taga DPWH. Kay wa naman lat dabu-dabuhig pangutanas bunuan kani resign naman kuno day. So naa sila ingi pada dito nga nagpaguryo-guryo sad. Karon medyo na booking mahigala ni Senator Ping Lacson indakin. Kato na pagurya-gurya. Ikaduha na pagurya-gurya. Nagpagurya-gurya nga di man ta gurya si Sara Diskaya mo ta siya. Di pangutanang Jinggoy. Kamo ko naman mo ani. Nakabati naman mo ani. Nakadungog naman mo ani. Pero ako lang ning tan-awon nga angle kay aron nga ato bang ma-emphasize unya ato ma-analyze, no? Katuto ang angle bagi pangutana sa Jinggoy nga do na ba mo kay ingon man sa nga DPWH is the key. Dito gyud sila ni Asinso sa nag-DPWH gyud sila. Ha? Sa tupadaghan gyud ay mga grasya ng DPWH. Good morning sa mga taga Department of Public Works and Highways, DPWH. Good morning niyong tanan niya. Bida no? DPWH is the key. Nya karon sa dihang gipangutana kay didto man sa ni Asinso gud 2022 to 2025 31 billion in 3 years mo na ilan nakuha ha sa atong paminawon to nga angle ba katong angle kay for emphasis bitaw ato ma-analyze ato sige dong play ko no dong gipangutana sa duna ba sa kaila sa DPWH nagsalimo ang og tubag si Sara ha paminawon to sige ko no names. Alam mo nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts ha. Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na. Wala po akong knowledge po. Talaga? Ba't Yes, nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies nyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding. Kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng informasyon na ito, o para sa inyo, ito para sa kanya? Sino? Sir, wala po akong nakakausap po. Wala Fresh sabi. Biliba oy. Maayo mo dag pagurya-gurya nga dili man ka sigurya si Sara man ka. Ang naong ini ni Diskaya no, may gyud mo dag gurya ba? Ha? Kon gyud. May gyud mo dag kwan, may mga tarungan nga wala siyang kakilala. Unya na lang ha, kaya naparbay Gwin Diskaya nga contract pod. Apilon na po naghisgot ng Gwin Diskaya, ha? Kontrata sa inyong patubig. Gwin Diskaya contract. Good morning, kanhi Governor Gwen Garcia. Ato pangamustahon ng inyong kontrata ni Diskaya, ha? Ato nang hisgutan, may gilaman natay time. Atong pilon pa naghisgot ng Gwen Diskaya contract. Sige, ato padayon dong mayong dag istorya ni si Kwanda. Wala kuno silang wala siyang kausap. Kaya ang iya gud pag interview, mingon mo ko sa interview Julius Babaw. Unsa man ang gateway nga Asinso gid mo sa
yung nag-DPWH kami. Kanang pagdaog og bidding, bida di ta mag-istorya og di tinuod oy. Istorya ta mahigalag di ta magkomedya nang dapita. Kanang mo intra kag bidding, my God. Wa ta matao gahapon. Di na basta-basta mo intra kag bidding din ha. Wa kay mga connection da sod. Kanang bidding Miguel formality na lang rin ang uban nagkinidhatay na human na. So kinsay kaila nimo sa DPWH? May mudag pagurya-gurya. Sige, rewind gamay dong nya, play. Sige dong. Sige names. Okay, be. Kausap po. Wala kang kilala sa DPWH. Wala po. Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa DPWH. Meron ako yung mga engineer, yung mga district engineers siya. Yun mga pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo? Fresh. Kining dagan sa investigasyon muna nga kining mga kontraktor posible nga ganahan gyud ning diskaya og kining mga politiko uban kay may mudag palusot niya ang iyang ipindown kato mga gagmay ra. Sabi iyang giingnan sigud di gyud mi mutuo nga wa kay kaila diha. Sa mayroon yung mga engineer kato yung gagmay maitudlo. Mana kini karon kining investigasyon na ha. Ug unsa ka seryoso ni nga maong investigation na agi maigong mga dagko. Di pwede mahigalag katong gagmay. Okay tong gagmay maigo. Katong mga district engineers kay nadato man sa to sila, ha? Nagpahimo man pud sila mahigalan, nagpagamit man sa to sila. Angay ra pud to. Pero ang mga dagko katotoan nagsugo nila. Ha? Nges diskaya mahigala, maayusan mo. Dag sikot-sikot nga way kaila sa dihang mapiitan sa nay kaila katong district engineers. District engineers lagi ka ha. Bebe, rewind gamay dong nya, balik dong. Sige, rewind gamay nya, play. Sige. Ano ko yung mga engineer, yung mga district engineers siya. Yun mga pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo? Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin. At tinatanong ko, wala naman ako sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project. Sino ang kakilala mo sa DPWH? Sila, mga DE po. DE ng... Sabi mo, sino? Teka sandali. DE ng Laguna, Sino DE nga? ng... Banggitin mo yung pangalan. I can't remember their names kasi I don't transact on Okay, behalf of the DE ng companies. Laguna. Sino pa? DE ng Bulacan, DE ng... Is he here? Nandito ba? Yung DE ng Laguna, DE ng Bulacan, nandito ba? Andi ng Cebu, wa? DE ng Bulacan nandito. Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino ang nagbibigay ng listahan sa'yo? We don't have a list. Naka 6 minutes ka na, erap. Okay, I don't have a list po. Interjection, Mr. Chair, with the permission of the SP Pro Temp. Okay. On the DPWH na binanggit po niya, Mr. Chair. Okay. Salamat, Mr. Chair, SP Pro Temp. Dahil natatanong po ni SP Pro Temp ang DPWH din in connection sa mga diskaya. I wonder, Mr. Chair, kung natignan na po, nasilip na po ng DPWH, kung may practice ang mga diskaya companies ng pagpapahiram o pagpaparent out ng lisensya nila para mag-force multiply sa capacity nila. Okay, fresh dong. Fresh dong. Ipangutana doon na ba kay Kailas DPWS naglisod panubags diskaya oy. Wa gyud mo mention mahigalag kon. Wa gyud mention nga anday. Kadugayan duot na ingon sa nga naay mga district engineers. Kinsa mang district engineers? Wa gyud mo mention ugan sa Bulacan, ay engineer sa Laguna, ha. Mao di panulti. Ayay og pito ni mahigalan mi po na poy district engineer sa Cebu. Wa kuno sa kaila, wa sa kaistorya, wa kuno sa kwan sa DPWH. Pero na picture ako ipakita ninyo ha, bebe. Tinuod ba nga picture? Kastilan mga kaigalaan. Be sige dong, pakita to picture lo be. Ang gagmay iduot mahigal ang mga district engineers, mo iduot wa pa gyud ganli. Dili makaako og hingan sa dagko, bebe. Ang kinrakan me, kinrakan kani. Ayaw na ayaw lagi blur kana ditso. Oh. Ay, kinsa man ni.
katungaan man ni Curly Diskaya, naa sa tunga mahigala ang taga DPWH. Si Diskaya nasawa niya, si Curly naa sa tuo niya. Kinsa man ning tawhana mahigala? Katagaan mo kinsa ni? Ikaw kay katagaan kay kinsa ni tawhana kay? No. Kay matod pa niya mahigalawa sa kaila makaigalaan sa DPWH. No. Kinsa ning tawhana? Di patungaan yun nila. Dili sa kaila sa district engineer wa kuno panagana sa tubag kinsay kaila. Isus Ginoo, unsa man ni dili mo kaila aning sekretary man di ay ni bunuan mga higala taon. Wa kuno kaila sa DPWH wa ka istorya pero kinsa man ni sekretary bunuan man lagi di ay ni. Agoy, si Maning mandi ay Maning bunuan mandi ay. May ganit taon kinadutlan in taon ka dugayan. Kining pagpa-picture nila ni bunuan, Secretary Manuel Bunuan sa DPWH. Nya niya mahigala sa tuon niya si Curly Diskaya ang bana, ang asawa si kinini ang si Sarah Diskaya na asawa. Di man ni ingon nga pa-picture lang day nga ingon ta dili kaila. Di man ni ingon nga nagsugat lang sa SM. Masabot nato panalitan kinis bunuan og celebrity ni. Masabot nato nga kinini ang magpa-picture niya ning magtiayon. Or baka nagsugat pas kini di man ni sa mall nagsugat kana bitaw mga area ba nga di ka makaingon nga di po siguro oy. Kana mapa-picture lang tingali og nagkasugat ra, nagpa-picture di po nato mapasanginlan. Pero kini mo ra man ni naa sa karaokehan. Ang tan-o nabay kaila duduhag tubag balikan ko tudong nabay kaila sa DPWH bebe. Ang naong Diskaya may ganun tagbaw panubag nga wala ko kausap. Grabiha day oy. Mo siguro ang daghang mga ganahan makigsabot ani niya kay ingon sa pasaligan ko siguro day nga may problema okay ra mo mo problema ako ri bahala tanan. Unsa man day ni day nga kuan? Kining ilang picture ng tulo. Ngano man day ni si Curly Diskaya ang nasa tuo, nasa tunga si Secretary Manuel Bunuan sa DPWH. Nya asawa niya na mahigala si Zara Diskaya. Unya maingon sa mahigalang wa sa kailas DPWH. Nya karon mahigala na may mga pictures ng gawa sinuon aning kalakiha nga kini ang daghan madag mga friends gud inis Diskaya mga politiko. Sige ha, ato ning isgutan din isto pagmanuban mahigala ning atong tulumanon. Ato pa ning ipadayon onya na lang. Kay wa naman ta na naman tay RMN 558 Manila pero onya ato ipadayon mga suking tigpaminaw. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point.